miulbo sa barangay Tangke, Dakbayan sa Talisay, pasado alas 10 kaganihang buntag. Kapin sa 70 ka mga Pinoyanan sa sitio Kilawan ang na-apil sa pag-ulbo sa sunog. Kahagipot sa dapit usa sa rason nganong galisod ang kabumbirhan sa pagsuod sa gikikanan sa sunog. Si Chona Carion sa report. Naugdaw ang gibanang moabot 75 ka mga panimay diha sa sitio Kilawan, Barangay Tangke. Nadawat ang alarma sa kabombiruhan alas 10:25 kaganihang buntag. Giingong diling nakakatap ang kayo gumikan sa kakusog sa hangin nga dali kaayong milamoy sa mga panimay nga ginama sa light materials. Mato ni Fire Marshal Senior Inspector Arnel Abelias sa Dakbayan sa Talisay nga naglisod pagsud sa dapit di nagsugod ang kayo tungod sa kagamay sa dan. Sa pasiunang investigasyon sa kabombiruhan adunay nagwelding sa panimay ni Anisita Bakakaw sa wa pa miulbo ang sunog. Tayo nag-welding sir, tapos nag-overload. Gibadabanang mo balor sa 1 ka milyon ka pesos ang danyo sa sunog nga gipaubos sa third alarm. Alas 12:03 sa hapon gideklarar nga kontrolado na ang sunog. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.